Hi guys, so karon i-try na mo tong try not to laugh challenge. So dito mo Gusto ka? katawa, dito mo katawa. Dito mo katawa. Tapos na yung mga funny filters ba? Tapos pag tanaw na to, basta way mo katawa sa to, ang mo katawa natay kuan punishment. Fines. O sige, sige. May punishment, so dapat natay tubig. Sige, sige. So mabasa na lang. Ayaw, basta si Troy Hindi ha. ako basong si Troy. Sige. Karon wala na kayo na mabikilan na siya. Kaon siya ng bawal bitaw. Karon wala na to kay pagka. Bueng. Try ba? Gay kumiko lang mo tubig. Dili niya basa. Dili niya basa. Puro mag-alien. Tara na. Ang mura na kong naligo. Puro mag-alien pa. Lingaw na ko dis kinabuhi. Next. Yan na, next. Tabong na sa.